Paminaw kang Dr. Edward Kagapi sa Radyo Ukay. Doktor sa Kahanginan. Mayong buntag may gala si Dr. Kagapi ini sa Doktor sa Kahanginan. Karong si Mana may gala magopera kog itlog. Ang wala dako kayo ingong kadako sa kuan, ingong kadako sa itlog sa kabaw. Ang tuo murag itlog sa manok, agamay pag yun. Sa kan pag yun, sa pugo. Ni gamay ng itlog niya sa tuo may gala kay nagpalabi magpadako ang wala. Mo na yung problema may gala sa mga laki ron. Ngutana po mo unsay kuan ana? Unsa may root cause ana dok? Sa may nga namang magdako man ang itlog sa usa ka lalaki. Kung nakadungdong mo ang joke may gala nga bunuban niya si Pedro, si Jesus, bunuban niya si Pedro o si Juan, si Judas, matawa na mo ron. Katong wala pa kay balo, kung sa tong joke na ako sa itlog, ay balik na to. Ang suroy-suroy daw ni si Jesus may gala, paingon sa Jerusalem. Uban niya si Pedro o si Judas. Niingod man si Judas nga, Ginoo, gigutom na ko. Ingon pro si Jesus nga, grabe po ka Judas eh. Bago palagay ka ng mahaw. Pagkuha og bato. Una po ni Judas, laina ni si Jesus eh. Imbis gigutom ta pagwaon ng tagbato. Di, kuha sa bato. Kanang gamay. Unya, si Pedro kay sunod lagi kayo sa iyang kuan. Sa iyang amo. Wapod nag-ingon si Jesus nga dako ba o gamay? Kuha po sa bato nga dako. So kay jut nakalakaw sila pila na lang ka kilometro. Ningon dahil ni si Jesus nga, kanang inyong gidalang bato, mahimo ng pan. Lagutag yun ni Judas, kay piti man gamayang bato iyang ipunit. Gamay po kay iyang pan. Sige na siya pamalikas. Litsi ni kuha na to Di mga pila na po ka kilometros may gala. Ingon na po si Jesus nga, punit mong bato. Nag-wise na si Judas may gala. Lokdo si dako kayong bato. Kay gusto niyo siya mukawag dako nga pan. Prasaan ang pandesal ron nga tagdos. Puro tagbabungol sa dako. Tagdos po. Kaunang taggis. Sintabos naman ang pandesal karon sus. 2 pesos. Ipalit naman na isa kagandang humay na igala sa una. So, look, Judas sa dako kayong bato Si Pedro po, medyo siya nga, busog-busog pa man ko, gamay lang akong kaon. Dalon. Pila ka kilometro silang lakaw. Ingon dahil si Judas sa iyong sarili, dugaya po, kambyo, bato, paano makaguto man. Reklamador lagi kayo may gala. So, nadugayan, siplat na din ang Jesus. Kamusta man taruhana mo, convert, convert sa bato into pandesal. Ingon lang si Jesus, dumog man sa iyang gihuna-una si Judas, kang Judas. Kanang inyong gidalang bato, mahimo na inyong itlog. Mao na karon may gala katong nga maldito kayo, mudako ng itlog. Nya maingon dayon mo nga atik yung kadep atik ka kag istorya. Tinobita may gala ang pagdako sa itlog laga kay rason. Kalaganan gyud naidanlak nagka-infection sa babae, napiuban nga wala gyud niagi pero
Pagdako gani sa itlog, imo gyud na siyang isigurado nga dili siya tungod kay nisulod ang danlak may gala, tinaay man ang danlak may gala. Nisulod mo na sa itlog. Pag sulod sa itlog, mudako gyud. Isa ra man ka side na siya mo sulod. Kung duha, bilateral, duha ang imong danlak, di man po sila magdungan, mo punay lagi katingalahan, nganong di man sila magdungan. Ha? Usahay, ang kadaghanan yun, wala. Nga itlog, masudlan sa tinae. So, mo nang danlak. Ang isa po ka klaseng magdako ang itlog, ang tawag ana hydrocele. Dako lang gina siya, mag-ipon og tubig. Asa po ang tubig? Agi. Ha? Dili po na maagi sa iyong kintaon, oy. Maski pagbutangan ni mong hose na imong kinatawa ba, dili na kasulod dito ang tubig. Ang tubig, fluid na sa imong sulod sa tiyan, sa tinae. Nya kay kadaghanan sa ato, magtindog man, kung mata, maglakaw-lakaw. So katong tubig sa tinae, maghimo man siya tubig para dili siya magdikit ng mga tinae. Ang sobra, munaog to sa itlog. Muna, pila ka bulan, magdako ang imong itlog. Muna gitawag hydrocele. Naapoy isa nga magdako ang imong itlog kay naapoy cyst nga gitawag og varicocele. Kanang varicocele may gala, kuha na siya. Ang ugat nga paingon sa imong itlog, nabara. Ngano nabara man pod? Naipit, kundi ba naagian og infeksyon kay nisakas langit nga komersyal, kundi ba dili lagi komersyal sa misis lagi. Pero kay nisulod man ang kagaw, di barado ang ugat. Amo na siya maghimo siya varicocele. So ang pinaka-common gyud ang hydrocele. Tanan mo dako lang ang itlog nga usually wa gani rason. Usahay gani wala gani gyud infeksyon. So magdako na siya, magdako. Wala sakit. Kay kung magsakit siya, varicocele man na siya. Kung iba napag isa ka sakit nga gitawag og orchitis. Kanang orchitis infeksyon na siya sa itlog. Kung ang iyang agianan sa sperm, ang agianan sa tulos, ang may infeksyon, ang tawag epididymitis. Epididymitis. Paano lang? I-pronounce lang maayo, epididymitis. Niya pa itaas sa Google. Okay, so, unang epididymitis, antibiotic man na siya. Ang kinanglan. Ang orchitis, antibiotic po, dili pa na siya operahan. Pero usahay magnana, abrihan ganyan para makagawas ang nana. Kaya wala may paagi nga masuyop tong nana dito sa sulod. Magsakit kayo na siya. Ang pinakalisod kung matuyok ang imong itlog, noy. Matuyok ang imong itlog. Pag matuyok ang imong itlog, ay disgrasya yun. Nga naman pong matuyok siya. Kadaghanan, napitkan sa uyab ang itlog. O punang joke na ko may gala sa unang kung kinsay makapaluhod sa kabayo, na ay siya kadawat siya og 1 million pesos. Di, linya ng laki. Kay, maghipuan sila, para i-try dyan nila yun nga makatawa, muluhod ang kabayo. Di, duol na itong isa. Himo siya joke. Ikatawa lang sis kabayo. Ikatawa lang yun siya. Nya kayang dili gani makapaluhod sa kabayo, utlan mag itlog. Tay maputol ang itlog. Mapan ba sa tawag gani ng ikapon, makapon. Ang isa na po dool na po. Tiyo mo na 1 million. Dawat nimo. Bahala maputol ang itlog kung dili kadaog. So dool na pong isa. Himo siya mga joke nga about ni Marcos. Ay nisamot piting katawa ni sa kabayo di sa muluhod. Yan ay ang kikanapulo na siya may galang laki ni dool siya. Apil day ka dong. Siya, ma-appeal na lang ko sir kay kuan lagi, kay kwarta sir kay tungod sa COVID. Sige, bahala ka kay kung di ka kapaluhod sa kabayo. Potlo na imong itlog.
Ha? Duol ang ano eh. Duol ang tao dito, hunghong niya sa kabayo. Dali-dali og luhod ang kabayo, mahigala. Ha? Unya, mahilak pag yun. Unya, kung ano siya, kanang duko-duko yun ang kabayo, mahilak na. Di, daog siya, kay niluhod mong kabayo. Iduol na itong judge sa contest. Kung siya gisulti ni mo si kabayo doon. Ha? Ay, sir. Gingnan naman ako siya. Sige. Ayag load kay pitkan na imong itlog. Ha? Ang load ang kabayo eh. Kay sakit kayo na mapitkan na imong itlog, may gala. Ay, sakit kayo na ba? Wala ba nagyo ka ng under the belt nga masumbaga ni Pacquiao? Ay, patay. Ha? Mabunog yun ang imong itlog. So, isa na siya sa rason. Ha? Kung mapit nga yung itlog o makuan nga, mag-hydrocele ka. Pag ma-hydrocele ka, may gala, wala man na yung paagi nga mugawas ang tubig. Di ko na siya. Kung biski nagbuslutan mo ng kilid sa itlog, magsigig po na siya og himo og tubig. Sige, himo og tubig ang itlog. Tingala po mo, nga namang sige man na siya himo og itlog. Kaya ang panit na di sa itlog may gala. Naipanit ang itlog may gala. Basigwa mo kay balo. Nagani, panit ang itlog sa manok. Ganapang itlog ni mo. Nana siya panit. Tulo pa yung ka-layer ang panit. Ang mga pangalan, Tunica alba, Tunica bulginia, mga nga na. Muna yung mga pangalan na ng panit sa itlog. Daghang kay putos ba? Mura po siya o kanang itlog ba alat. Putoson mo sa asin. Kaning atong itlog ng putos, ang putos, wala siya. Basta ma-irritate ka may infection, mabunog, batanan, maghimo na siya tubig. So, di yun siya kagawas, kaya sige mag-awas. Ura gripo sa DCWD nga mo andar na kalasay sa buntag. Kunya, pagkahapon, mo na tubig. So, mo na siya may galang abrihan yun. Pag abri sa itlog may gala, mo na itawag sa surgery is hydrocelectomy. Hydrocelectomy. Pag abri sa itlog, isa na po ka side. Dili po di mo abrihan ang duha ka itlog. Kay ma-expose mo itong isa ka itlog. Ma-expose po sa hangin. Mutuyok po ng itlog. May tawag torsion o testicle. Sakit kayo ng mga gara. O singgit yung kasakit kung matuyok ng mga itlog. So, isa na ka side ang abrihan. Unya, panitan. Ang kanang pagpanik, may gala, hinay-hinay, yun na, layer by layer by layer. Kaya nga no, kung dili mo siya inganaon, dili mo na makuha tong pinakabaga o pinakakusog mo himo og tubig. Pag abri nimo sa itlog, iabrihan na nimo. Pag abri nimo sa itlog, makuha ato nimo pinakabaga nga naghimo og tubig, imo to siyang abrihan na pod. Unya panitan. Ipanit siya nga ma-expose tong itlog sa ilalom. Mibawaan man nimo kay ang kaning katong panit nga kusog kay mahimog tubig o ang itlog lahi mo color. Ang katong mahimo og tubig, panit, puti to siya. Nay pagka green murag si Sara Duterte. Ang katong itlog pink. Muna po na siya ni si Leni Robredo. Muna, dito pala sa itlog ninyo may gala, kamong mga lalaki, nagpolitika na, namulitika na sila dito. So, aron dili na mapildi si Leni Robredo, ang itlog, panitan to nimo ang panit. Pagkahuman, imo tong tabason, imo to siyang i-trim by trim. Ang problema ng puti nga green nga panit may gala, nga para kang Sara Duterte, kusog kay mo dugo may gala. O sa gani isa ka galon pa kundi ka kabalo mo tahi. Di ka kabalo mo hiwa ba? Sagad lang kag hiwa. Ay sos. Basta isa ka galon yun ang mahulog sa imong itlog pod. Usahay lagi ang akong kartonsilyo ba puro na dugo. Di ingon ko ang misis pag uli na ko. Asa man kagikan? Nagregla siguro imong uyab ha. Imong isakas kapayas,
lagot kay ko, kay gikan ko operating room, ikapoy na kay ko, kay usay, mabot ko 2 ka oras, ana may gala. Ha? Kay imo, hinahinayon lagi god. Na yun. So, i-trim na nimo siya. Pag trim, dili nimo isarado. Imbis, baliktaron nimo siya. Bikaka nimo siya niya, baliktaron. Niya, tahion nimong kilid. La, utso-utso pod. Ang tahi. Ha? Kaya kung di, kuha nimo, Levi's nimo pagtahi, ay magdugo man. Ilo na, utso-utso yun. Ana, balikan to nimong dugo. Pag matahi na nimo siya tanan, ha? Makita din mo nga di na mo dugo, pwede na isarado. Akala may isarado nimong panit. Pero mo dugo pagyapon, muna na gigamit na mo ng cautery may gala. Mura na siya glazer nga mosunog sa katong gadugo. Ha? So, amo tong siyang lutuon para di na gyud mo dugo. Makugang ba. Ana. So, abre na ang katong panit, makita na tong si Leni Robredo dito nga pink sa ilalom, ha? Unya wa na sinina ang si Sara Duterte. Ha? Giputol man. So pag humana na suksukan ang pabilo may ngala. Kay usahay abi nimo di na madugo. Pag sarado nimo sa itlog, ayoy. Nagsigi man siya dugo, murag regla. So katong pabilo nga imong gisuksok dito, imo to siyang kuanon, mo drain sa dugo nga mag-awas kung naaman galing. So isarado nimo to, katong imong gipalitan og layer by layer nga petig yung dugaya himuon, ha? Imo to isa-isahon og sarado. Isa-isahon gyud mo siya sarado para dili siya mag-overlap. Kay mag-overlap sila may gala, magbukol-bukol na dito sa gawas sa itlog. Di moingon lang tag-iya sa itlog nga unsa man dito, ha? Naaman ni say balod-balod. Ha? Mo balod naman na may balod o itlog do na may layer. So ayuhon jud ni mong dikit, ha? Antod nga ang panit na lay mabilin. Dito sa katong mga tahi nga gigamit nimo dito sa layer by layer, mahilis ra to. Ang gato dito pud sa panit, kanagong tiguang nga panit sa imong itlog, mo na pinakataas no. Imo na siya tahion nga kuan murag ka ng sid-sid gani sa pantalon. Ha? Amo to sa ganito tawag na sa pagtahi. Mo to imong baliktad ang imong pagtahi nga pag sarado, di nimo makita ang tahi. Ngano mang anaon man. Kay para di na nimo kuhaon ang tahi, mahilis lang tong tahi. Unya gwapo siya kaayo pagsarado. Murag wala lang yun siya operahe. Kay kung naik tahi sa ibabaw, pertig yung sakita pagkuha sa tahi, unya, kay kuha mong yung tahi, pagka nahulbot mo, musinggit tayo ang pasyente o, ay, si Robredo na po. Kay sakit, lagi kaya yun. Mapilog Santa Cruz, Digos, Walibang Manguros, mga demonyo sa kay sakit. Yung kaagad may gala pagkuha ni Mustay. Unang 1980s, 1970s, pagka surgeon ako, nanay tahi, gitawag subcuticular suturing. Muna siya ang pagtahi nimo sa panit, musarado lang siya niya ang tahi to sa ilalom. Di mo makita. Subcuticular suturing. Pang plastic surgery na siya may gala. Basta, kung ako'y mo-opera, wag yun kayo makita nga tahi. Unya, mabalik na po itong kulubot sa itlog, di ba? Kung mabugnawa ng itlog, gamay man. Unya, mangulubot ang panit sa imong itlog, amo na siya pag humana ko opera. So, pag after mga 5 days, wa na may maawa sa itong pabilo dito sa sulod. Birahon na ako na itong pabilo. Para normal na siya. O maayo ang operasyon sa hydrocelectomy, maabot yun siya mga 7 to 10 days, maayo na itlog. Di pa pwede gamiton, noy. Kung kaplano ka nga musakas kapayas, ayaw sa aron. Kaya nga mo, hubag
muhubag ni gala. Ambot lang ano nga, muhubag man gyud na siya. Ha? Unya makaibalo pag ka nga di pa gyud maayo ang itlog sa sulod, ang katong gitahi nimo kay ang imong kinatawo ba dito siya magkuan siya, maglikay siya. Imbis magatubang siya dito sa wala, bulikay ang imong kinatawo sa tuo. Mulingiw. Muana siya, di ko ana, di ko ana. Ha? Muna, di gyud ka magkamali pag opera. Kay ang kanang itlog ang imong kinatawo maingon na siya nga, Sir, ayaw sa wala siya, ayaw sa dilis tuo siya, di ni mao normal ni siya. Maingon man imong kinatawo. Pero lain po si Manoy na isa na ko kapasyente kay lain man akong kinatawo lo. Ano man? Di ba gipirahan ko nimong suwala? Wala man ka nag-operas to. Wala po. Lain man, mutindog man siya sa tubang. Ay, makasabaan nyo to sa MTM, RBI. Sir, kuhan. Sa ilo, alam ko kay mulabang yun akong babaw yun dito sa green. Labang lang yung itlog, istoryahan. So, yan ang hydroselectomy may gala. Kung dili siya operahan, kung dili siya kuhaon, ang katong tubig sa sulod sa itlog, mugamay po ang pikas. Pagka mugamay ang pikas, ang pasabot na ipit. Pag maipit ang duha ka itlog may gala, di naman na siya kagawas ang tulos. Maipit man. So, mag-ipon tong tulos dito sa sulod. Doble imong problema kay mudako ang kanal sa agianan sa tulos o sa sperm. Mudako. Pag dako ana may gala, ora man siya infection, mo sarado. Awa na. Dili na mo kaanak no eh. Bisag pila ni mo kakiyo, lagi na siya makakuan. Kaya wa may magawas nga sperm. Niya sakit kung usa ka tas kapayas, ay na. Sakit gyud siya gyud kay barado man. Nga wala po'y power. Musudlot lang yung tao piong. Di mo gawas tanan. Muna yung problema. So, kinalang yung sa operasyon. Para mo normal, makapabuntis pagka 25. Kaya kung dili, na, babay lang ka, oy. Wala na, oy. Yung problema pag yun may gala, connected na sa imong sexual libido. Kasi pasabot, kung ganahan gani kag sex, niya, ngay bara imong itlog, ay, wala na. Mawala din siya. Isa po na siya sa rason na dili makaproduce ang tigulang, mabot na siya sa 65, na ubang nila sa 60, so wala na. Muduko na lang si Manoy. Surrender na. Ayaw na to sa day, kay wala yung tay puloy karon. Wala yung tay umoy. Basig pwede pa sunod bulan. So, manato nga, muduko na lang man. Maski pag si Alma Moreno matubang gahubo, wala. Dili na. Wala na. May nga siya nga, ay noy, wala na'y pulos. Mga nanoy, muna usahay lagi ka nang pababasiktomy may gala. Ngayon sila nga, unsa man ni Dok, nga nagpabasiktomy na gali, inoong ko, wala'y gana, ay ambot may gala. Kay, nabaramat, imo man tong talian tong vas deferens, kanagyanan sa sperm. Pag tali di mo, ang uban mabara, pero ang uban dilipod. Kung mabara, mag-ipon dito ang tulos, ang sperm, disgrasya, pero na po. May matong potlo ni mo, kay nalagi baragamay, pero mura man siya dahil physiologic response sa itong lawas, ba nga, dili siya makahimo na og sperm dito dapit. So, wala kay gana. Kaya kung saan ni mo, bisa kung saan ni mo kuwit sa imong misis, ba yung misis nga. Ug nga nakadayo luyat pa na ni Timos, Dr. Kagapi ini sa Doktor sa Kahanginan. Kung manawag gani mo may gala, kung
naamoy pangutana sa ako, ayaw mo text ako kay talagsara jud ko mutubag ana basta dili ospital, dili doktor, dili nurses. Kay ngano napuno nako ana may galag tinubag ba sa di ko katulog. So ako gi-assign akong secretary nga mutubag ana. Asa ko trans ako mag-clinic, mag-opera ba ko ani, makahulat ba kan ako pwede ba ko magpa-reserve ngana no. So akong sekretary inyong i-text ana ayaw mo tawag kay di po na niya matubag kay tungod sa kabisi na mo sa clinic. Ang iyang numero 0995 221 8007. Abrihin inyong telepon kung di mo kay balo mo tawag ani butang sa mga inyong mga contacts. Abrihin ang telepon dito sa telepon nga picture na isulod lang ang numero niya kuan siya i-save niyo niya 0995 221 8007 0995 221 8007. Ayaw yun mo tawag kay busy kay sa clinic may gala. Di yun sa katubag. So mas mayo ng text kay matubag na niya hinay-hinay. Sa ganay tagpila ka gatos ng text dia sa cellphone niya, pero at least matubag siya. Kung gusto mo dili sa radyo okay may gala, bago ba among cellphone? Ang cellphone para sa radyo okay, kanang tubagon ako 0916 594 7747 0916 594 7747. Maski Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado, Domingo, mag-text mo, i-text lang. Kaya di man na mo na siya tanggalon, di na mo siya i-erase, di na mo i-delete. Kaya pag di pa na mo mabasa, pag tanaw na mo nga balik-balik ang question, boring naman po, usag gyapon kog tubag. So kung gusto gyud ninyo madungog ang tubag nako anang mga sakita na inyong problema, madto mo sa YouTube channel nako, Edward Kagapi channel sa YouTube. Basig ka na lang, Doktor sa Kahanginan o Edward Kagapi channel. Pag abot ninyo dito, pamiliunin mo kay pila naman kagatos ng mga video dito may gala. Libog kayo na. So pagpiliun na ninyo ang topic, dahil kay Binisaya good. Alam nga di, grabe na po, nagdi niyo masabtan kay Binisaya man. Ultimo mo ganito sa California, sa Amerika, daghang mga Bisaya dito. Ang ilang tanahon, ang YouTube, kay Bisaya, mang ginaw kayo. Bisag asa ka may galas kalibutan, makakita gini mo akong YouTube channel. Kung naamoy mga parinti to sa Amerika, to sa Europe, to sa Saudi, to sa China, sulti sila kay, usay, mingawon yun sila taga Davao, may galima. Gusto yun nila madungog ng Bisaya sa taga Davao. Nya, sa hipon mo anda na pagkasiaw, magsige na sa gutog-gutog katawa dito sa China, adik po ininsik ilang katawa mga gala. Bisaya gyapon. 0916-594-7747. Okay? So, muna ang numero sa text diri sa radyo. Okay, manubag taog mga pangutana. May buntag yung tanan diya nga mga bagong tigpaminaw na ko sa Malalag. Sa dapit sa Bukidnon, may gala, Quezon. Isa ka lugar dito nga diwa ko kasabot ko ka balos pangalan kay karon naman ko kadungog atong pangalan. 0926-512-9170. Good AM. Dok, Kagapi, unsa cause sa constipation? Unsa tambal kung prolonged use og sinukot na by side effect? Tungo ni female, 68 years old nang. I-discuss na ko na sa ka-video nang nasa YouTube channel. Pero di ka kabalo mo to sa YouTube. Kanang apo ni mo diha, mga pag-umangkon, pabrihi. Maminaw ka dito kay isang yun to ka episode na about sa constipation.
Karon, gumagamit mo og sinukot, walay problema na siya nga kung bantayan ninyo nga dili na basa kay inyong tae niya mo, inom lang gyapon mo. Og ikatulo, kung mag-inom na mo og sinukot, dili siya mag-ayo, tulog ka adlaw, di na po gyapon ka kalibang. Pag undang nimo, kalibang kag duha, tulog ka adlaw, tapos di na pod. Kinahanglan na gyud ka og x-ray. Magpa-x-ray gyud ka gyud kay mahal gyud kayo mahigala kung CT scan. X-ray lang. Ha? Ang tawag barium enema. 0929-513-8882. Female, 64 years old. Sip-on, 1 year na, left side, sticky, pero white, pagaman. Unsa tambal ani. Salamat. Ang sip-on yun ang tinuod nga sip-on, nga sa flu, 1 week lang, maayo na siya. Maayo na na siya. Pero kung sobra gani siya, 3 months, 6 months, 1 year, sinusitis na siya. Dili na way kayuhan na siya unless bumbahan ka. And at the same time, di na po ka maligo. Di na po ka maligo, bugnaw. Kung pwede, inadlaw. Ha? Ang tambal, wala effect ba sa sinusitis na? 79-year-old, 609-448-138-6590. 79-year-old male, dili ganahan mukaon, luod, pamati, dili ganahan kaon, mukaon, makasuka. Karon magluya, usahay, naay sinat. Salamat, Dok. Kung ingana ka katigulang, no, naay posibilidad nga COVID. No. Pero di sana. Kung luya ka nga, maski nagkadlawon, gani, luya gyapon kayo, ang COVID manggod, ubanan ginasig ubo. Duyan, lisod ko ginawa. Ang luya lang yung kayo, kanya way lami ang kaon, basig na daot imong kidney no. Bawa na siya, so kinanglan ka magpa-examine og kreya, o magpa-examine po ka og doktor. Ha? Kaya daghan man kay rason nga nung magluya ka. 0910-584-3075 at 2561, babae, binugaw, turil, pilay mabayaran magpatusok steroids sa arthritis. Usually na, palito nimo ang tambal. Ang tambal, ko naman na, ang diprospan is about 800 to 1,000 to, depende kung asa nimo gipalit. Ang pag-injection mo'y mahal. Ngano, amo maguna pangitaon ang kanal dito sa imong tuhod may manang. Nya lisod kay na siya. Ang kadaghanan di mosulod ang karayom. So mangita kag taas-taas ka karayom, nya itunong gyud nimo dito sa kanal. Kung dili nimo matunong, di man insakto ang pagbutang sa tambal. Mo na siya nga ang pag ako'y mo injection magasto gyud mo mga 5,000. Barato lang ang tambal. So mo na ang magasto nimo na 0930-568-8757. Good and Doc. Unsay maayong tambal sa diabetes ug high blood. Tata ni Tagum, lalaki 53. Ingani dong. Di gina siya pwede yano-yanuhon lang ba? Kaya depende man na sa level sa imong sugar, depende po sa response na imo sa tambal, ha? O ang imong blood chemistry. Pati ang high blood mo, tanawon mo na siya kung sa kataas, kung paspas ba imong pulso. Daghan kay tanawon ba igala, bago may mahatag og tambal. Ha? So, kinahanglan gyud magpa-check up gyud ka dong. Ayaw siya o kanang pwede na nimo kay minom na tambal. Unsa na kuan? Ha? Unsa na basic kay pwede dili pwede nga na. Dili kay nga na kinahanglan tanawon gyud kay tansya sa imong lawas kung unsay maayo sa imo. 0930-927-7970
59-year-old, babae, Digos City, gusok left side na ay mag wave sa kani na ako'y gallstone dok. Left side mo ng wave mo do day. Niya ang gallbladder na sa right. Signa ay lain problema. Na may gitawag og diaphragmatic hernia, musulod ang imong tinae dito sa imong lungs. May problema dako kay na sa problema po. Kung di ba musok-sok imong tinae dito sa spleen. So kinahanglan na siya tarawon kung ngano ingana siya. Niya makita na siya sa CT scan, dili makita sa ultrasound. 0928-799-5612, 55-year-old, walang sulok, high blood, sakit, mga lagos, unsay imnon. Ang high blood, depende sa kataas sa imong blood pressure, o nagainom ba ka og tambal sa una, una ba kay maintenance, kay usually good, basta na kay maintenance, niya dili magbabae mong blood pressure. Nagpasabot nga, ang imong tambal, dili siya tugma. Ang pagkuhan sa lagos, pag sakit, na problema na sa ngipon ni mo day. So, ipatanaw sa dentist. 0990-228-9370, 58-year-old, babae, Malalag, Davao del Sur. Pasyente nimo ang heartbeat nako kagabi 10:13, 65 na lang. Imong gireseta bisoprolol 1/2 buntag, half sa gabi. Kung saan ni Doc i-reduce, yes. Imbis nga kaduha, kaisa na lang day. Niya observe pag yun. Pag mubaba gyapon siya, 1/4 na lang yun. Pag mubaba gyapon siya, nagpasabot na dili nimo kinahanglan ang bisoprolol. Di nimo kinahanglan. So undangon siya 0933-5859-6205, male, 62-year-old, height 5'7", weight 69 kilos, athletic, from Bangkal, Davao City. Kung matulog sa gabi after 4 hours, mangihi, pero niga 5 to 6 seconds pa muagas ang ihi. Hinay ang agas hangtod mahuman. Pero kung adlaw, normal ang agas kada pangihi. Duha ang agas. Y direction. Unsay preventive medication para anidok. Ay. Why preventive aniday? Naay posibilidad nga bata pa 62-year-old nagadako imong prostate. So kinahanglan kag ultrasound para tan-awon kung nagadako bagyot ang imong prostate. Kay kung ingana nga dugay kay kamahuman og pangihi sa gabi dako na gina siya. Magkinahanglan na gina siya og kanang tambal. Pero di man pud maayo mainom og diretso nga dili ka sa tawag ani dili ka ma-ultrasound. 0938-193-0165, babae, 52-year-old, na ay maintain losartan 50 mg. Karon di pong maglakaw, murag magtakilid, gugaan lawas, sige sad palpitate. Hidok, dili ang imong pang high blood ang problema day. Ang imong palpitation. So nagpasabot, irregular ang imong kasing-kasing, o dili lang losartan ang imong kinahanglan. Basig naapay tambal nga para sa imong kasing-kasing, ang tawag na bisoprolol. So kinahanglan gyud kay magpatanaw og doktor. 0945-086-8085, 65-year-old female, sakit kinataw kung hapit na mahuman ihi,
labi na magkaon o inom tamis. Salamat Dok, ay intaw na. Ayaw pasanginli ang imong tamis. Naagyod siya infeksyon sa imong pangihian. Imong urethra, kung sa Bisaya, nahay problema sa imong naka-UTI na. So, lang ka magpa-examine o gihi bago ka magpatambal, ha? 0936-536-3382. Nakagamit o babae. Nagkasakit. Naay nana. Giresitaan minusin. Maayo karon murag wala nay similya. As lang saon pagpabalik sa similya. Barado ng imong bus difference dong. Muni akong giingon dong. Kung na-infection, magikan sa babae, barado imong bus difference. So, ang katong tambal nga imong giinom, wala kapugong sa paghimo og nana. Karon, ang nana ay nakabara dito. So, ang imong similya di kagawas. Naay posibilidad nga magka-epididymitis ka. So, ang minusin man go, dili niya mapatay ang tanang kagaw. Dili gyud. Ang kinahanglan nimo katong mga pamilya sa floxacin o floxacin, ciprofloxacin. Ngayon na, kay mo to siya main drug of choice sa UTI, sa urinary tract infection. May untag, dili mabara pagdiretso, nga dili maayo pa sa antibiotic, pero usually dili gyud. Wa na ra bagi pag-asa na nga makabalik. 0915-625-3096, 76 years old, na ay prostate, dili ba makadaot sa kidney, sige inom Tamsulosin. Pwede undangan, please advise. Ikaw ang doktor sa mahirap, salamat. Ay, Noy, ang tambal sa prostate, once maka-start ka, forever na siya. Ay palang tambal mo sa imong prostate, kay naapay forevermore. Di na nimo na siya maundang, kay pag maundang ka, di na kakaihi. Di na kagakaihi. Karon, ang kanay imong Tamsulosin, wala gi siya side effect, basta tama ang dosage. Usually good sa kadakon sa tigulang, sa 500 micrograms per na. Masobra na noy, side effect, pero di kayo problema, kay hinay man ang Tamsulosin. So ayaw kadlok ana. 0955-980-5994. 53 tagom, lalaki, tata, kung naay plema sa dughan, maghuot ba atong paghinawa? Yes. Muna sinyalis nga COVID. Once nga mag-COVID gani kanoy, usually yun, dili yun siya makuha o mga ambroxol, mga wala. Kinahanglan yun ka o steroids. Kaya ang COVID is a allergic reaction sa imong baga. So, kinahanglan siya, kontrahan yun pag mayo. 0910-4588-6910. 70-year-old, Reynaldo, Estrella, Davao City. Dili ba makadaot sa atay o kidney, sige inom food supplement. Nadaot, noy? Sa tinuod, noy, ang kadaghanan sa result nga nagasaka ang creatinine, kano na siya, level sa hugaw sa atong lawas ang creatinine. Pag musaka na siya, noy, pasabot nga ang imong kidney wala ga trabaho na. Irreversible siya gyud. Pasabot nga di na gyud siya maayo. Pag moabot na ka ng mga 1,000, 1,002 ang imong creatinine. Dialysis na gyud na siya. Daghan na kay kong pasyente nga nanoy. Mao na siya usahay matingala ko kay sa isa ka tuig sa una, may ganig na ako'y makita isa, duha. Karon halos kada adlaw noy. Halos kada adlaw yun. 0946
853, 6173, 53-year-old, female, sulok. If mubaba o BP, pwede ba alternate na lang pag tumal sa losartan? Depende mo sa pagkababa, no? Kaya below 100, pwede pa man na siya. Pero below 80, di na mayo. Ibabagyo ang iyang milligrams. 0928-799-56. Hangusom na po ano yung may gala. 0928-799-5612. 55-year-old, high blood. Kung sa'y problema na ko, Dok, nga usahay muhumot, dughan, salamat. Muhugot siguro na usahay, muhugot, dughan, salamat. Nay problema sa kasing-kasing ni mo, nay. Kaya dili man muhuot ang dughan, kalit. Kung sa COVID, kung kay pneumonia, dili man ingana, hinahinay man. Pero sa kasing-kasing kani, mao na problema, huot diretso. Magpa-ECGU ka nang. Patanaw kag doktor, 0923-231-7567. 64-year-old babae, akong ulo, kung ilingo-lingo, nako, murag na ay tubig. Mabati, nako, salamat. Nang, dili na sa imong kuan, sa imong ulo, nana sa imong dalunggan, ang kanang tingog imong madungog. Kaya kung lingo-lingo na ka niya, magtingog imong ulo, ay, lain na na, ha? Basig na kay meningosil. Dili na siya, nasa imong dalunggan na lang. Dili na ubo, dala, awa na din, wala tayo panahon may gala. Di apay daghan, text dire. Sige lang, basahon lagi na muna next time. Si Dr. Kagapi ini sa Doktor sa Kahangin.